Mayon sang adlaw natong tanan mga igsoon. Niya nasad ta sa atong pagtuon o pumalandong gihapon sa pulong sa Ginoo. Nya alas to pagpadayon mga igsoon. Niya atong agi nga atong mga video nagisgot man tato o bahin sa pagtuon ni Apostol Pedro nga atong mabasa din sa Mateo 14:23 ngadto sa 31. O dito atong nakuhaan og pagtulunan ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo nga medyo nagduha-duha siya. O dito sa diha nga kalakaron ta sa tubig tungod sa pagtuo, tungod kay nahadlok siya sa hangin. Sa diha nga milakaon ta sa tubig ngadto sa paingon sa Ginoo na hadlok siya sa hangin, nagsugod siya duha-duha, mao to nga nalunod hinon siya sa ilalom sa tubig. Wala na noon siya ka padayon gyud, wala siya ka focus, wala siya ka padayon sa pagtuo, wala gyud siya kaabot ngadto sa gimutangan sa Ginoo. Og mao to nga ning singgit sa Ginoo nga luwas ako og giluwas sa Ginoo. Mao to tong nakuha og pagtulunan sa kinabuhi ni Apostol Pedro sa iyang pagtuo ngadto sa Ginoo. Unya karon ato ta sa unahan sa pagpadayon, ari na sad ta sa pagtuo diya sa Ginoo nga pagtuo ni Ginoong Hesukristo nga iyang isulti atong basahon dinhi sa Marcos 11:12. Unya ato lang iambak mga igsoon aron masabtan nato. Marcos 11:12 ta sugod, nagingon diri mga igsoon akong basahon. Og sa pagkaugma sa migikan sila sa Betania, gigutom siya. Sa 13, og sa nakita niya sa unahan ang usa ka higira nga may mga dahon, giduol niya basin dakong may makaplagan siya niadto. Og sa nakaduol siya, wala siya mahikaplagan kundili mga dahon, kay dili panahon kadto sa mga higos. Sa 14, og mitubag si Jesus ug mingon ini, wala gayod ang makaon bisan kinsa sa imong bunga, bisan anos apa, og hidunggan kini sa iyang mga tinun-an. Og maambak diri mga igsoon sa 20, og sa pag-agi nila sa pagkabuntag, hikit-an nila nga ang higira nalaya sukad sa gamot. Og sa nahinumdom si Pedro, miingon kaniya, magtutudlo, tanawa ang higira nga imong gitunglo nalaya. Sa 22, ug sa mitubag si Jesus, miingon kanila, tumuo kamo sa Dios. So dinhi niingon mga igsoon nga gisulti ni Jesus nga ngadto sa dito sa gikas Betania pagkabuntag, gigutom man siya, nangita siya og pagkaon niya, nakakita siya tong higira nga nagtan-aw niya kay dagami na may mga dahon, basin niya kunog na bunga niya, makakita siya bunga, makakaon siya. Pero amo gid siya kaplag nga bunga, mao to yung gitunglon. Ingon siya nga hantod-santo di na jud di na wa nagitaw nga makakaon pa sa imong bunga. Nya dunggan siya mga tinunan. Anang adlaw niya pagkaugma, pag-agi na pag-usab, nalaya na gid ang kahoy higira gikan na sa udlot ngadto sa gamot, nalaya gyud. Nya ingon si Pedro, mututudlo imong gitunglo ang kahoy, nalaya gyud. Nya hinumdum si Pedro ba nga gitunglo ni Jesus ang kahoy. Unya ningon ni siya nga tumuo kamo sa Dios. So tuo ra gyud sa Ginoo mga igsoon. Kay sa 23 kung tuy padayon, ingon mo rin na sa 23 sa bersikulo 23, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga bisan kinsa nga magaingon ining bukid, pahawa ka og lumayat ngadto sa dagat, og dili magduduha sa iyang kasing-kasing, apan motuo nga ang iyang gikaingon mahimo, siya makabato niini. So isulti lang nimo bisan kinsa mag-ingon gani ning bukid, pahawa. Mao to ningon si Kristo nga di na jud ka gitunglo na, di na jud ka wala gyud tawo nga makakaon pa sa imong bunga. Nya dunggan sa mga tinunan, nya pagkaugma pag-agi lang pag-usab, nalaya gyud ang kahigira. Unya ningon din siya si Pedro nga, Ginoo imo mangitunglo ang kahigira karon nalaya na jud. Tuo kamo sa Dios. So wala si mingon nga Ginoo ko power na ko, laya na dayon. Pero sa gisulti niya, tumuo kamo sa Dios. So kung doon na lang kipagtuo, bisan pa kuno ang 73 ingon sa bisan pa ang bukid, mulayat ngadto sa dagat, imo ring layat ngadto sa dagat ug matinuod gid imong gisulti ang mga igsoon. So 2 oras Ginoo sa imong kasing-kasing, tuhui lang ang Ginoo. Kay bisan imong bisan unsa imong gisulti mga sumura nagahom tungod sa imong
pagtuo sa Ginoo mura nagahom ang imong baba. Ngano man mabasa din na sa Numeros 14:28 nga nagaingon diri mga igsoon nga nagaingon diri, ipamulong mo kanila samtang ako buhi, nag-ingon ang Ginoo. Sapagkat tinuod gayod ingon sa inyong gisulti, sa akong mga igdulungog mao ang pagabuhaton ko kaninyo. So kung unsa may mong itabi mga igsoon sa imong baba, mao sa nay pagabuhaton ngadto sa Ginoo nimo. So mao na nahitabo sa panahon ni Ginoong Kristo ang iyang gisulti nga di na jud ka nagbunga. Ato santo la ni tawo makakaon nimo og nalaya din kang igira mga igsoon. Unya ningon din niya sa 22 nga tumuo ka mo sa Dios. So tuo ka sa Dios mga igsoon sa may sulti, may tabo gayud tungod sa imong pagtuo. Dili ingon nga ang Ginoo gamhanan kun dili kini gihatag na example nga tutuan nimo ang imong sulti matuman gayud sumala sa 23 nga bisan ang bukid nga balhin mo ngadto sa dagat kung wala jud kay pagdudaw sa imong kasing-kasing bisan kinsa magaingon. So bisan isulti nimo nga balhin ka ngadto sa dagat tinuod gyud mahitabo gyud sa imong kinabuhi. Tungod lang na atong imong pagtuo mga kinising-kasing mga igsoon. Ingon sa nga bisan kinsa magingon ni bukid, hawa ka mabawak ngadto sa dagat ug walay pagduduha sulod sa kasing-kasing. Tumuo ang tuhuan nimo nga matuman gyud mo kiingon og mahitabo gayud. Mao sa lagi atong gibasa sa Numeros nga kung unsa may imong pamulong mao madunggan kadto sa Ginoo, mao sa mahitabo sa imong kinabuhi. So kung unsa may imong gituhan ug sa imong pamulong karon mga igsoon, mahitabo na sa imong kinabuhi. Kung bisan unsa imong problema unsa may kinahanglan sa Ginoo, imo na ipamulong mahitabo gyud sa imong kinabuhi mga igsoon. Sumala sa to karon nga gibasa. Kiningon din na sa Juan 14:12 atong basahon diri mga igsoon sa Juan 14:12. Atong basahon diri nga ningon diri mga igsoon nga sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo, ang motuo kanako magabuhat sa mausab nga akong gibuhat, ug pagabuhaton niya ang labaw pa niini kay ako maadto sa akong amahan. So katong gisulti niya nga kung kinsa kuno ayon sa mga igsoon nga kung kinsa motuo kanako magabuhat sa akong gibuhat ug magabuhat pag isig labaw pa niini. Katong gisulti nga ang kahigira di na jud ka makanan. So kato iyang pagsulti mga igsoon mahimo to nimo. Ngano man kung motuo lang ka sa Ginoo, bisan pag gani di ay mga igsoon ang mubuhi kag patay makabuhi ka, bisag usang sakit nimo ayo makaayo ka mga igsoon. Sa malisaro gibuhi ni Kristo ang patay. So ang tanan ning gibuhat sa Ginoo mga igsoon mabuhat sa nimo kung tumuo ka sa imong kasing-kasing. Ingon siya nga bisan kinsa ang mutuo ka na kung magabuhat pa ug labaw pag gani sa kung gibuhat. Si Kristo nagbuhi gud og patay, nagayo mga sakit to, nagimog mga milagro. Pero kung doon na lagi kay pagtuo mga igsoon mabuhat nimo ang gibuhat ni Kristo. Ingon siya sa Juan 14:12 atong gibasa karon nga sa pagkatinood ako magaingon kaninyo ang tanang mutuo kanako magabuhat sa mausab akong gibuhat ug magbuhat pagiglabaw pag gani ini. So makabuhat pagiglabaw mga igsoon kung doon na kay pagtuo sa imong kasing-kasing. Mao na kung doon na kay pagtuo sa imong kasing-kasing mga igsoon kung unsa may imong ipamulong karon mao sa ibuhaton sa Ginoo nimo. Sumalas tong ibasa sa Numeros 14:28 nga sigon ra sa tong ipamulong mga igsoon, sigon sa tong pagtuo mao sa nimo hitabo sa imong kinabuhi. Mao na nga ako ikadasig mga igsoon nga kung ikaw dunay pagtuo sa Ginoo ayo gigduduha so si imong kasing-kasing. Kay bisan sa imong pamulong mga igsoon milagro, milagro mahitabo sa imong kinabuhi, murag milagro ba. Tungod lang sa imong pagtuo mga igsoon na kasing-kasing. Buhan gyud maabot nimo sa imong kinabuhi. Sama sa giingon ni Ginoong Kristo nga tumuo lang kamo sa Dios. Wa sa imong gamhanan kay kugod Ginoo ko so mahimo jud ko tanang butang. Pero wala sa mingon ingon siya tumuo kamo sa Dios. Kay bisan kinsa kuno mag-ingon ni bukid umambak ang sa dagat ug wala gyud pagduduha sulod sa imong kasing-kasing. Matuman gid imong gikaingon mga igsoon. Ug mao na nga ato lang madi lang kita pagduduwas no pagtuo mga igsoon sa atong gikinahanglan sa Ginoo tuhuan nga ato na gyud nga madawat mga igsoon. Ug mitabo gid sa mga kinabuhi. Ug daghan kayong salamat ug dinhi ta kutob ang Dios magapanalangin gihapon atong tanan.